Kitang tanan adunay talagsaon nga mga life experiences, both painful and sweet. Stories or life experiences of bitterness and pain. But thank God because we also have numerous stories of redemption and transformation, not through our own mere strength, but through the Word of God. Mauusab gini ang sugilanon sa kinabuhi sa akong higala. Kauban nako ni nga broadcaster, iladong pastor sa siyudad sa Davao, og aktibo sa ministry diya sa atong lokal nga kapulisan, si Pastor Noel Meliorin. Si Pastor Noel may senior pastor sa Jesus Lord of Promises Ministry. Siya usab ang concurrent president karon sa Metro Davao Pastors Fellowship. Si Pastor Noel usab may chairperson sa Davao City Police Office Evangelical Chaplain Auxiliary Group. Nahimong personal nga kasinatian ni Pastor Noel, sukad sa iyang pagkabata ang pagsagubang sa daghang mga pagsulay sa kinabuhi, mga klase-klaseng eksperyensya diin ang ilahang pamilya gisukod gayod sa kahigayunan kung unsa kalig-on ang ilang banay o kung giunsa usab nila pagdawat o pag-embrace sa mga mapait nga realidad o kung giunsa sab nila pagpreserbar o pagpalig-on sa ilahang kinabuhi. Ang turning point din sa diha ang among family na ay problema kaya ako ang sister nga babae nasakit og kanser sa suso. Agulo siya, lain kay paminaw. Nya na-hospitalized siya. Pero mo lagi na naara gyapon until finally na ay naka-introduce siya about prayer. Classmate niya napamato sa orang International Harvard University. Dito nga nag-eskwela ako ang sister. Siya classmate nga nag-introduce na. So, tingalig, lain na po ng religion. Alam ka, allergic na kita na. So, siyang i-explain, it's not a religion, that it's our relationship with the Lord. Naka-experience siya dito sa pag-prayer, kuha kayo ba, kanang extraordinary experience, kay kakita ko siyang hayag. Yung piyungon niyang mata, hayag lang yapon. Motong nihilak na siya, kay lain naman niyang feeling niya kay naa may murag ni hiccups gikan sa iyang ulo nga to sa iyang dughan. Hilak na siya, taas na iyang kamot, way nagtudlo siya na, Jesus, ana na siya. Mo to yung experience nga gikan adto nagkaroon og gradual healing. Hantod totally nawala dito. Iyang sakit. Giunsa nila sa pagdawat ang maong mga hagit sa kinabuhi. Giunsa usab nila sa ilang pamilya ang pagpasaylo sa ilang kaugalingon, ingon man ang pagsalikway sa dependen sa tawhanong kusog lang, aron mapugos nga modangot ngadto sa poder sa kaitasan. Alang kang Pastor Noel, his personal turning point came when he realized that life with all its challenges are no match with the infinite goodness, the faithfulness, and the reality of a living God, one who is able to secure us from all difficulties. Ako mismo to, as a young people, kaano yung hala, tinuod ay Diyos. Kaya ako, pag ilagod, Bible, marang libro ra ba, history ra, nakaana dyan kong hala. Tinuod na ay Ginoo mo tubag sa mga pag-ampo. Moto ang turning point nga, samtang naapa ko sa high school, ako ang sister, nagtuwa na sa Bible school, naibog ko ba? What if I would be somebody? What if I become a mayor or a wealthy person? I own everything. Ni kamatay niyo, wala. What if I'm going to serve my Maker, the Creator? I would give my skills, my talents, everything. I'm going to speak. I'm going to tell everybody that there is God. Ano ba na? Dito, hilak naman ko na. Hilak. O hilak ang bak nga no to. Usa sa ako ma-express, I love you, Lord. Makana dyan ko. Hantod nga mo dito, ginahina na dahil ko sa Ginoo hikap. For a calling. Gipaambit usab ni Pastor Noel ang iyang personal testimony or faith walk. Din matod pa niya, iyang naamguhan nga aron magmadasigon og magmadaugon kita sa atong kinabuhi,
We need more than just mere human strength. We need God's empowering all the time so that we are able to do difficult responses or actions or behavior like submitting or yielding, surrendering or forgiving, depending or on own knowledge aron sa ingon, mahimo na nato ang pagkamaayo, pagdawat sa mga pagsulay, pagpasaylo sa atong kaugalingon o pagpasaylo sa mga nakapasakit kanato aron kitang tanan magkinabuhi nga mabungahon. Challenge of faith. Kay everything must be by faith. Kay ang tao god kung kinabuhi ka sa fear, kana bitang mura na kag magpanik, mura ka nag it loses everything. Kung ang stress maka-cause og cancer, mura pud na. Kung mo na ang mga broadcast, mga makita nimo sa TV, radio, o sa kaning mga mapaminawan nimo, kulbaan ka gyud. Kulbaan ka gyud. So, it takes for you to have faith in God, who is your protector. Kaya promise mo na sa Ginoo, there shall no evil befall you, neither shall there any plague come near your dwelling. Naman ang Ginoo sa Psalm 91 na. So, kung hugtanin mo na pagtuo, that gives you boldness to face the challenges of times. Agig pagpanapos, gipambit usab ni Pastor Noel, nganing panahon sa pamalandong sa dili hitupngan, way kinutuban nga sakripisyo ni Hesukristo, kitang tanan gidasig, nga padayon nga mupaduol kaniya, aron matuod gay kita nga magkinabuhi nga victorious, og mabungahon, and leading a life of freedom, a life of transformation, a life of yielding and renewal, dili pinaagi sa atong yanong kusog, apan nakaangkla diha sa gahom sa kaitasan, sanglit na buntog na maniya ang kalibutan. Patawarin mo sila, Ama. Pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ang ingon mo gud sa unang pulong yun sa Ginoo, no? Amahan ko pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilahang gibuhat. Usay makayanta nga, wa gud masayod gud, sayod na sila oy, ino sila lang gibuhat. Pero profound kayo ang pagkasulti sa Ginoo na. Kay usahay man gud mo reacta sa usa ka butang sensually o kanang walay pagtuki o walay kaalam sa mga butang nga tinago sa Ginoo. Sama pananlit, ang dili pagpasaylo mao nay makadungag sa imong stress, makadungag sa murag maduot ba imong kinabuhi. Kay musud man ang bitterness, unforgiving spirit, na adyo na bitterness, na hatred, na tanan. Kay nay usa ka nabasa na ako nagaingon nga forgiveness cannot change the past, but it enlarges your future. Ginindutan kayo matinuod ba? Di naman sinumausap ang past. Pero it enlarges your future kay nagpuyo man ka sa kalingaw. Wala kay kanabang pagbati nga pagdumot. Karon kang Ginoong Hesukristo sa paingon na, Father, forgive them, for they know not what they do. Isa na sa kind of godly character nga gidisplay ni Jesus Christ. Nga ang forgiveness can give you a blessing. Blessing sa forgiving o katupong napasaylo na. Kay, in my experience as a pastor, daghan kong nagian nga mga sakit. Kalabatang ang imong supervisor, bisa pag religious mo, no? Maupot mo yung panahon nga nadya mga intriga ba? Desisyonan bitaw kag unjust nga decision. Nga bago kong minyo ato, giingnan ko sa among supervisor kay naminaw siya sa mga marites. Tagka man yun marites ka. Nga accusing me of kanang dili mabasihan. Nga, gipahawa ko sa among gipuyan, personage ba? Hindi ko nga, ayaw sa pastor, kanang maalam sa ako sa member sa Sunday. Nadali na, karong Sabado, hawa na ka. Lain na song gibati eh. And it holds me for how many years? Yun, nga mara galagot yun ko ba? Akong pansin, no?
Unsay akong buluhaton, unsay ako dili mag-prosper. Wa jud mag-prosper. Sige lang ko hilak. Sige lang kanang sa man murag magmahay ko ba. Not until such time nga na kuan ako ng forgiveness bitaw. Kay nakapil ko usa ka seminar, conference nga mo man gitakel. Dito ko nakarealize kung sa kag akong buhaton ha. Kay Manila man to akong supervisor. Ato jud ko Manila. Ako dito jud ko sa iya ha. Nya nakig ko sir kay himamat ngay ko nga unsa may ako ang nahimo nga mga salaod pasaylo ako. Unsa po yung nahimo sa kuha nga na-offended po ko gipasaylo na pud pika. Hinilakay ni. Sukad adto no pag uli na ko dire. Gwapo na ang dagat. Na prosperous na ang kwan ba. Kita na nimo ang blessing bitaw. Kung kita na ko kining power of forgiveness yan. So katong pag-ingon ni Jesus na Father, forgive them for they know not what they do. Unsay effect ha? Ang physical effect yun ato no. Nadungog sa isa kakawatan, di ba? Tuluman to sila. Nadungog sa isa kakawatan to. And he is convinced despite sa mga sufferings ini ni Jesus. Nakahimo pa siya og pasaylo. Takin siya di jud ni ordinaryong tao. He must be somebody. He must be true. It must be true nga yun siya, he's the Son of God. Ano? Moto nga gibadlong niya itong isa. Nga nagpanamastama sa, ay, kung ikaw anak sa Diyos, lasay mo kagalingon, luwasa po niya. Yan itong gibadlong. So, ayaw pa yung nakita ang ngayon kay mga kawatan ta. Pero kini siya, di sala. Amo ito'y effect sa isa, pagpasaylo sa Ginoo ba. So, na-adyo power ang forgiveness. When you forgive, mo emanate yun na ba og blessing and prosperity and healing. Hindi na ka ma-stress. Peace of mind. Yun na. So, mao na kung ibutang na to sa atong moderno nga sitwasyon. Naagyapon na siya. Hindi na siya dapat mawala. Alang sa DXDC Holy Week Special, ako si Radyoman June Duterte, Tatak Aramen.